Exodus 35:31 at 35. Isuko! Wa may amin na Ginoo. Usbo niya. O unsay maayong kalagdaan sa Dios, Ecclesiastes 3:14, kini magapaday. Kabubot ko ni sa Dios kini pagutang ng mga sagradong larawan. Kanang ina pagtumo-tumo ang Salmo 101:5, way lunak sa langit ang taong tigpanumutumo. Exodus 20:16. Di maayo na matumo-tumo. Pero hinoon sa San Mateo 5:10-14, bulahan kamong gitumo-tumuan. Bulahan na ita. Sige, tumutumo ka mo, kaya mabulahan ng simot. Ha? Unsay gingon sa unang Tesalonica 5:21-22. Isang Pablo nagwali, ningon siya, hugti ninyo ang maayo o isalikway ang dautan. Kaninang larawan sa tumahal na Birheng Maria, larawan sa Panginoon si Kristo, hindi na maayo. Ang dautan, katong larawan nga gauhumo, gabrip-brip. Maunay, wag yun isang yaw sa mga pastor. Hingnan ako pastor, ako pastor, dili na maihap mga balay, mga cluster nga akong naklastiran. May leader mo po cluster sa mga. Biro ay leader cluster. Tinaw na, makakita ko, tantangan na sister. Matur pa sa exorcist, duruwi sa kanang evil spirit. Puntahan, agianan sa lautang espiritu. Mga babrad, sayang nga po, Berloy. Ay, sayang. Siya na, sunugan na. Nginan, musugot ka na imong asawa, utanawa na. Imong mga anak, mamulino na gahubo-hubo. Isigon. Maunay dili ampingan. Pero ang maayo, ampingan. Imahe sa tumahal na Birheng Maria. Ingnon Diyos. Wa sila kasabot kung sa Diyos. Unang Korinto 8:4. Ang Diyos nagrepresentar sa butang na dili tinuod. False God, baka ka Diyos. Samas tarak-tarak, motor-motor, dili na tinuod. Maunay usa ka sakit nga kamaturan. Kung hain na gani ang tinuod, dili na sila magina. Ano ba? Mura na magtinuod po nagsulti ang ilang dili tinuod na magawali. Wag isubukan. Ang nakapait pa, paminaw mo. Inig madoktrinahan na sila sa laing relihiyon. Sorry to say. Maminaw sila. Labanan pa nila ang ilang pastor. Labanan na ilang simbahan na dili pa yun si Kristo mo nagtukod. Muna gingon ni Einstein. Ang mga relihiyon mulaban sa ilang simbahan na dili yun si Kristo mo nagtukod. Labanan pa. Haya-haya sa ilang ministro. Muna tinoon. Pero matinga ka. Kusog kayo silang usaway na itong mga Katoliko. Nasayop ning maghihikap-hikap anang larawan. Sayop kuno, matod pa nila. Pero paminawa na sila sa ilang radyo. Moingon na si Kibuloy, moingon ang mga pastor, anang paminawa na ko kini pastor nga Jesus Miracle Crusade. Kung kamo doon mo mga sakit sa iyong balatihan, na dapat na ninyong Espiritus Diyos. Hikap ka mo sa radyo. O ang iyong mga sakit, itapion. Tanawa! Sa radyo pwede mo rin hikap! Ha? Tinaw na! Si Kibuloy, o kamo na yung mga sakiton, ilagay mo lang inyong kamay dyan sa inyong telebisyon. Ato po sa TV, mahikapon, ikapa mo yung mukha ko. Si pahikap ang daw ni Kibuloy, maayon mo, no? Di ato lang yung pasulti. Pag-counter, baka naon sa mga pagkakutanga, pinting saway ninyo nga dautan ni mo hikap sa among larawan, pero tinuod, wala na iba nga sa 19:12. Tanawa sa 19:12, sa buhat 19:12. Ingon ang mga tao, bisan untad makahikap na lang untad ko. Kining panyo ni matapiwan akong panyo ni San Pedro. Maayon isa ang mga sakit. Kung sa man, tinuod na lang itabo, naayon sila eh. Ano ba yung mga panyo na nasugod ng mga Nazareno? Doon na sa kanang mga extension na mga panalangin sa Ginoo ni anang ilang pagtuo. Mabitaw ninyo kung Tagalog nga i-interview kanang sa iyon sa to kanang hiling ba? Hiling nilang hiling, sila ganun papangayo. Pero sa ining mo healing, di ba? Usa po sila na maayo po sila. So maayo po sila pagkasulti. So sakto man na. Depende man na sa itong pagtuo. Nga,
unsa ang atong konbersyon diha sa atong pagtuong Katoliko. Kay biblika man sa, hindi ako sa kamay ni talinukan, makahigap lang ko sa sinsin ni Kristo, sa iyang mistake, maayo siya. Conviction sa iyang pagtuo. Pudili sa iyo, nga, mupahid ato ka ng part, pero mahimo po, ayaw lang sa ito ka ng, dili lang sa kutob ang atong pagtuo sa hikap, no? Patod pa ni, mahal nga Birhen Maria, nga, dito sa, kanang sa Lourdes, France, ang Ginoo mo ayaw man sa sakit, provided nga unta, mubalik po ta sa Ginoo, muhunong po ta sa pagbuhat o dautan ng pagpakasala. O na yung ingon. So mo po na ito, dili kang takutob sa ito ang paghikap-hikap, na apoy, usapon kapalit ba nga, muhunong undag ka sa may paagi, di kayo ta sa okasyon pagpakasala, mualagad ka, kaatong pagkatihik, magyadagot ka, pulihan mo na ito na. Di sa sige kabalaka ng unsay para ugma na to. Dili kita pasagdan sa Ginoo, may ginakalimti. Ha? Mahadlok mong kung mo maproblema o wala lang may masudan. Ay mo kabalaka na, naagi tayo problema. Bisa kung sabi sa nakikwarta, naagi tayo problema. Ayaw pangaluya yun ang may problema. Kaya delikado ng tao ay problema. Sa suri-suri din sa kasada. Kung nagribaw ka sa Panginoon. Ha? Po na atong simbahan. So, atong hinunduman pag-ayo. Nakining atong gihimo nga pasiula nga aning Bible rally. Usa kini ka pamaagi lakang nga papaduol sa mga igsoon dili kahigayon moadto sa seminar tungod kay bisi itawon po sa ilang mga pangupras sa kaglubi sa pananong na tungod po na kuning nahunaan sa ato ang inisyatibo sa ato ang PPC Chairman Brother Joel Gamayon pagkapos Brother nga sa tabang supported sa ato pagdikura nga tabang sa binipaktor siya anak nga si Brother Lord. Salamat pa doon sa inyong mga pamaagi nga grabe kayo ang ilang kaigir nga mo tabang ka sa itong mga igsoon. Inaka dili ni makawang, dili ni unang higayon. Nagdoon pa na mo dini katong day pastor na 15 ka tuig nga nahimong pastor sa tinuan nga saksi ni Jehovah si Brother Paulima, si Father Darwin ni panikamutan nga makuha sa schedule nga makaabot dinhi. Yang ikaduha sa kaubanan po nila ay pwede po kaayong testimonyo sa kinabuhi na usa siya ka sugarol, milyonaryo pero na pobre pero nabalik na po siya kadato pero tagamtam siya kapait, no? Una nga daghan mga testimonyo sa kinabuhi sa ato pero wala po biyang Katoliko, no? Tungod kay mao magini ang simbahan nga giugbok nga gitukod sa Ginoong Kristo. Bilan man ako mga pangutana. Ang pangutanan natong ibilin mao ni. Kung ang simbahang Katoliko dili mao ang gitukod ni Kristo, ang pangutanan, unsa man simbahan? Kanus aman tukuran? O asa pud mo labita? Mao ni simple ang pangutanan. Usa kay suon natong baptist ibang pangutanan dili nako tuyo nga magpasakit. Ang pangutanan, kung kamo man kay tinuod, asa man mong dapita sa Jerusalem karon. Born again ang gipangutana, kung kamo ang tinuod, asa man mong dapita sa Roma karon. Mo ni dito sa Roma. Nganong Roman Catholic Church man ko? Mo ni pangutana ng what you answer dito sa questionnaire. Roman Catholic by faith. O usan to ba kana? Obi Petros ibi Iglesia. Hain si Pedro na amin siya. Nanong Roman Katoliko, tungkol kay bakok kining simbahan nga nagsukat sa Roma, may kailap sa tibuok kalibutan. Ang pagtuo sa Roma, may kailap sa tibuok kalibutan. Way laing simbahan makapasara, Katoliko na. Nagsugod yun sa Roma, ang pagkailap sa tibuok kalibutan. Ingon ang atong Ginoo ay San Pablo nga gusto nga tao. Nagpasalamat ako kaninyong taga Roma, Roma uno sa Isusod. Nagihigugma sa Diyos. Itawag sa pagkabalaan, itawag sa pagkasantos. Tungod ninyo ang inyong pagtuo na kailap sa tibuok kalibutan. Nga, Roma 15, tudling 20, 24. Roma 15, ano, super de city. Ang iya sa Diyos, pamatis, pulong sa Diyos. Sa Roma 15, tudling 20, 24, kung sumilarya.
Si San Pablo ningon, ako wala magwali sa mga lugar o dapit na wala pa masangiyaw si Kristo. Pagka 24, muadto ako sa Espanya. Oh. Abot sa Espanya, from Spain to Philippines. Gusto ba nito? Morning na Kristiyanos na. Morning nungdan nga ng Roman Catholic ta. Roman Catholic by faith. Nga naman, naamang nagpa-Katoliko po. Katoliko mo, Ibrahim. Kailap ang problema. Kaya unang Katoliko, universal man. Munang gibutangan sa atong Sibano, usa katimaan na Roman Catholic. RCC. Nagsuot doon. Usa sa rason, tuapon si San, ang bukong ni San Pedro, ang atong headquarters, tuapon ang atong Santo Papa, tuapon ang bukong ni San Pedro. Panaging ulit sa atong katikismo, Obe Petrus, Ebe Iglesia. Hain si San Pedro, tuapon ang iyang simbahan. Pero nagtanaw ko, nagdadaghan naman, nagtanaw rilo. Pero nagtanaw ba siguro maglaw, papoy yung nagana. So, willing kami welcome, namin mga pangutana. Ano matulog-bulot na nag-zorba? Okay na mga pangutana? Mga pangutana ito may suon. Sister, may pangutana? Pangutana, Timila. Pangutana ito pareho? Sige, sister. Ako niya na lang. Ha? Nakalang. Wala, ako nang video ko. Inin. Lalo po no, ang Biblia is 66 lang no, pero niabot o 72. Lipunan ba ko no ka na? So, giingon nga, ang magpuno makasala, o magpuno makasala, o magbuha makasala. Puno nag-crucifix bro. Gamay ra ade. Nana sa Pinadayag 21, Utso, ang magdugang dunagag hampak ang magkuha silutan sa. Pero ang ipasabot ni Sanuan niya, ang maong sulat, dili na ang Biblia. Muna usahay, marong interpretation ba. Pero, ang pautan na, anong kunong ang ato ang libro, 72 man ka libro. Dapat punta na 66 ra. No? Tungod na sa konsepto ni Martin Luther, gani, dili ka magani unta, ipatantang magani ni Martin Luther ang Santiago, Galacia o Hebreo sa history o kanang dictionary of Martin Luther. Pero gipugnan sila sa mga Lutherans, karabang diya sa King James, si Hari King James, no, si King James, nagdilig na ikadayon, katurag yung itawag nila o apokripa. Apokripa katong ito ka mga libro na gitantang. Ano man, kung sa may ilang motibo manong ipatantang kanila ang apokripa. Tungod kay lagi, ang pagkasuwat, Greek. Gusto sila kadturag yung tanak. Kadtong tanak, purely Hebrew man to. Unya kay pag-translate na sa Septuagint version, nakarga na mo na ang Septuagint version, mo na ang Sikan, amo ng Deutero Canon, Sikan Canonical sa Old Testament. Or dila ko na Old Testament, gitawag nila Septuagint version. Kailangan karahantog karon ang mga Hudiyo, gusto naman sila og Septuagint na ilaha. Nakon, idawat na gud sa mga Hudiyo na mga kato Sirach, Makabiyo, kay bisan ang mga Hudiyo, ako duhan ako ka Hudiyo personal, purely Hudiyo yun, kamaumo, Hinudiyo. Nag-practice yun sila sa pag-ampo pod sa mga nangamatay. Nag-practice po sila na. O nanganaapo na nila dito, bisitahon kong ilang interyo, ilan po ng practice, ato kang bunang nadawat kang nilagon, ikan sa unang ito ginikanan. Yang lang rason, kanang ko ba ito kahibaw na Luther, na tinuray lang, ganong gikuha sa King James, katulad yung rason nila, kanang pagkasuwat sa gitawag na apokripa, kung hindi na apokripa sa tusubahan. Karang apokripa, marabang dili ng dagan para nila. Ang word na apokripa, para nila, dili ko ng subahan. No, kung sa may mga estilo ka, nasira, dating niluta ka na sila. Pagkatulog sa itong mga bata, very wisdom ka na sila. Naalam ni Solomon, dating niluta. Naging ganyan sa itong kinabuhi sa pagpanuol sa Diyos. So ang rason, sister, sa iyong pangutanan, anong wala na ito dungagi, wala na ito puni. Wala ko na tanan, isunod na ito kung sa'y naa sa kasulatan.
Wa din na to na kung wa lagi. At least ina, orang simple kay pangutana kung naapalay mga nagtuon ko na maglisod ka system. Nga naman, daghan man pagkaayo lagi nga atong sultihan ni ana, dili man pagkaayo antigo pamudawan. Tungod kay sirado pa man sila. Wala nga, ato lang atong himo ang pakampo. Salamat sa pangutana system. Nay sunod. Ada mo lukas pa. Buhanan ko, subag ko kunihan ko dada. Originally, ang libro sa Bible na gikanonize sa simbahan, 72 books. Ikuhaan siya sa ubang kinuhaan, kung ganyan mga teaching sa 72 books na dili sila mabawat. Kung mga ginaiklaro na istorya, for example, sa ubang kinuhaan, like indulgence, like praying to the dead, dili kita maoy nagpuno. Sila mo'y nakuha sa book sa Biblia. Because the Bible originally is 72 books. Historically speaking, the Catholic Church compiled the Bibles, nagbutang sa mga verses, and then sa pagbinig sa history, ikuhaan sila. Ikuhaan siya o kailangan mga books aron na makasigit sila ang teaching. So, other na mga teaching nato na nangyayari ko sa doang patuloy. Salamat sa imong dugang brother, sakto kay ito. Di biri. Authentic ano kapag ano ba. Ay puta na. Okay, dai, puta na dai. Sige dai, puta na dai. It has been said and believed by many that no religion can save us. As a Catholic, is this true? Itong yan, pangutana, itong bubaron ko na malangkay na. Ang reliyon ba kung makaluwas, o ang Katoliko ba, o ba ang tinuod, sakto ba ko dahil? Wala yung reliyon makaluwas. Ito ni ipaklaro kay ninayo na ito ni. Tanang reliyon, kung atong tanawin sa diksyonaryo, ano ka sa musandik una sa diksyonaryo? Ang diksyonaryo magulatudan, religions, nalagay mo rito, religions, a belief in God, a system of faith and worship. So, niya nang subasta na pagkasulti, ang reliyon dahil mo ipagtuo mo sa Diyos, sistema sa imong pagtuo o pagsimba. Makaluwas siya. Pero kung ang imong sistema sa pagtuo sa Diyos, wala po magagikan sa tinuod, mo po ng reliyon na sister, dili makaluwas. Okay sister ha? Klaro na ha? Kung ang imong reliyon, dili husto, dili insakto nga, nagagikan yun sa Diyos, kanang reliyon na di yun makaluwas. Pero hinunduman na to, ang reliyon, dili manluluwas. Kasi manluluwas ay ang Ginoo. Usaran niya ka-instrumento, paagi na kita, tungod sa reliyon, maluwas ta. Nalitan, kanadaya atong pagsimpa, kabahin man na sa itong reliyon. Pamaagi mo manak na malukol ka sa Diyos, aron ka maluwas. Kanang atong pagkalawat, pagpanguros, paagi ka na. Kanang mga indulhensya, tudlo man na sa atong reliyon, aron ka maluwas. Ang pagbuhat kung maayo, tungod man na sa imong relihiyon. Sister, tungod na sa atong relihiyon, makabuhat kang maayo. Kaya sa katikista, sister, tudloan man ka sa katikista. Inong ka sa katikista, manguros ta, kaya ay Ginoo, ang Ginoo mahigugmaon, ang Ginoo magiluyon, ang Ginoo mapasaylo sa atong sala. Tungod sa atong relihiyon, maluwas ta. Maniklaro. Pero kung ang imong relihiyon, wala gyud magsugad sa Dios ang iyang mga pagtulunan, mao nang relihiyon na dili maluwas. Pero kinsa may manluluwas? Ang Dios. Diba? Ang relihiyon instrumento lang nga makaluwas. Unya kini atong simbahan Katoliko mao kini tinuod nga maka-trace back from the time of apostles. Walay laing simbahan nga makapaatras balik sa mga apostoles. Nya kita mga kalis na ta, kalis bagalay. Ako na kay app sa Google. Tanaw sa Google, pumunta na ang Google. Google, who is the founder of the Roman Catholic Church? Tubag din ang Google. Ang Google mutukan? Ang Google mutukan? Traditionally founded by Jesus Christ. Pangutan ko ni mga Iglesia ni Cristo, kisay gatukod, Pilis Manalo. Tanong ni mga Baptist, mutukan, kisa Mormon, mutukan, kisa. Igin tukanan sila kasi Cristo gatukod. Katoliko rin. Salamat sa imong padasigot ko tayo. Nakuha ni Ray. Salamat na. Ray, punta na.
Kuan. Mga familiarize sila. Mga basic lang. Ano na yung purgatorio? Ngano kuno nga ay purgatorio? Unsa man kuno na ang purgatorio? Salamat sa pangutana. Kini pangutana yung informative question ba? Kaya lang kung gihatag ako. Naibawan natin si Sister Tuba. Karang ang purgatorio magon mo kini pagpadayag sa pagkahustisya sa Dios. Ang pagkamanggiluyon sa Dios, tinuod ang Dios maayo, tinuod ang Dios manggiluyon, pero ang Dios hustisya sa buot sabton na kung dili ka angayan dito pasudlon dito sa langit kay dili pa ka angayan doon na pa man kay angayan nga bayran nga mga sala alang tuson nimo mo na nga bayran nimo sa purgatorio mo nang prisohon sa ganito mo na nga ang purgatorio mao sa kapaagi sa pagka manggiluyon o justisya sa Dios mo ning putlion pa ang imong kalag dito usa pa i-verify pa ka i-forge pa ka ng purgatory i-forge ka putlion imong kalag aron ka angayon pasudlon dito sa langit hindi po ka angayon pasudlon sa impierno kay hustisya man ng Dios dili man pud angayon ganito na naman katong mapasudlon ng mga dagkong sa mga nakatong pa purgatorio nga Katekismo of the Catholic Church paragraph 1030 ngadto sa 33 kadtong mamatay nga naa sa estado sa grasya apan nakasaha siya o mga dagmay sala, dili po siya ngayon isul sa impierno, dili po siya ngayon pasudlog sa langit pa, putlion pa ang iyang kalag. Luwas na na, sister. Padong na naglangit. Ang atong mahimo anak kabuhi, ang pag-ampo diha kanila, nga madali sila dito sa langit. Mo na nga musimba ka, ay diha sa simba, dito man paminahon ang pag-ampo ni mo si Ginoo. Nya ang pagsimba man, ang Santos na Misa is the highest form of prayer. Mo pinakataas na paagis pag-apo. Halad sakripisyo. O nang magpamisa ka. Dili aron maluwas. Kundi dili aron madali sila dito ug mapuy-puy ang ilang kainit ug kasakit usab dito. Sama ba nga naatay mga igsuon nga nasa ospital. Bisan tinuod sa atong pag-ampo, dili siya maayo sa iyang sakit. Atong giampo nga unta ang iyang gibatik dito sa ospital, dili unta kapalabihan o kasakit. Ingon anak sadya. Kay tungod kay kitang mga Katoliko, naala to ang forever nga pagminahalay. Why katapusan? Mo ni sa usiban pakalindot yun. Na ay suffering church. Atong giampo. Kita mga militant church mata. Nagigbisog, pero nag-ampo ko, nagtinabangay. Kaya kaya di man taon ito makahimo siya dito. Kaya di sila kahimo sa purgatorio. Tabangan na po. Morning doon tayo church. Kanang triumphant, tutulog sa langit, militant, na ako'y suffering church. Tinabangay ta. Nga, kung sa may purpose, pangayoon ang kaluoy sa Ginoo. Nga unta, madali. Mga pag-apo, lubina. Okay, lain mo tanah, kaya murag si Padre pa rin, oh. Lain mo tanah. Ay, ikaw nito ba na? Si Barabas ba usa ka Katoliko? Si Barabas, protestante ito, dito Katoliko kita. Wata kay ba, pero sayo tanga si Barabas, sakop ko sa hutong sa tinuuan nga Judaism. Hutong ko sa tinuuan nga Judaism, no? So, nga kung magkapamutala mga kasistem, so ay, ha? Ito ka review. Sige. Diba, dahil punta na. Punta na mga isawan, kasi na mo yung mga pumunta na tutan. Ano sa ka? May announcement, o sige. First. Okay, so karon isip aniha mo nga ni depender mo o ni defend mo sa atong papang Katoliko. Ahong pangutana, klaro por klaro, punto por punto. Ang simbahang Katoliko, mao man gyud ang gitungod nga simbahan ni Kristo. Di ba? So sa atong pakita nga sa matuod nga simbahan, aduna na tay paglaom nga maluwas na ta.
tagit sir, kanang doon na kita dagong paglaong ng maluwas ka provided nga ato sa napuy-an ang mga pagtulungan sa simbahan. Mga nga practice kita sa ato pagtuong katoliko nga sarang ang ayan ko dito pasundon. Dili po ticket na to nga kumo kay katoliko ta, magububog na ta, magsunod na lang ta. So, mana nga gingon si San Lucas 11:28, mulaan katong namati ug iyang gipuy-an ang mao misay. We are not only a hearer, but we are also a doer. Santiago 1:22. Inang ato sa puy-an, ninguha ta niya nga mapagbatong kita sa grasya. Kaya na bagya. Kung hindi mo, ganito grasya sino? Lord, ikaw kahimo Lord, sa putol kay ko Lord. Mga grasya. Ang hindi ka maunipo niya. Ino si Kristo, sinimin nihil potestes pasimi. You can do nothing without me. 1:25. Ano mga ayun, grasya? Simba ka. Nalipog sa Lord. Kalawat ko ni mga tuburan sa grasya. Kalawat sa tapos at lang kalawat. Tayo mo ka na. Alay ba? Kanang among pangutana si Maria giilakan jud niya to nga inahan, di ba no? So ang pangutana, unsa may papel ni Maria unsa mga santos aron kita makabaton og kaluwasan? Gingon sa Santiago 5:15-16, ang pagampo sa taong matarong dako kahimuan. Nga si Santa Maria, perti maling matarong na kayo naman, perti maling siyang puno man siya sa grasya. Mao na nga pagdangop na to sa mahal nga Birhen Maria, dili siya Dios, kundi inahan siya sa Dios nga nagpakatao. Mangayo na ta pakitabang sa mahal nga Birhen Maria. Muna sa akong personal nga kasinatian, True Rosary, kadadaw ko yung mamamiri, tabangin ko. Kay di ko sahay maglubog ko sa akong pagtuo. Ikaw may himpik na nakakila sa imong anak. Pahuwama ko sa imong mata. May kabutangan. Pahuwama ko sa imong kasing-kasing mamamili. Tuon kay dili gyud ako masabtan ang mga pamaagi sa Ginoo diri kanako. Naa ko ang kahuya, naa ang kalibog kabalaka. Mawatan ko sa pagtuo. Apan ikaw ang mamamili, wa ni kawali. Ikaw man nakaila. Ikaw may sama na ko katao. Tabangin ang mamamili. Kana ang pamaagi. Kasi mamamili, tinuod na yun nga, kauban sa itong Ginoo ko ron. Naman sa pinadayag doon si 1:5, tuwa maging si mamamili ito, ipurong-purungan maging doon si Kanito. Nakita niya sa nawa dito sa Patmos. Ang mga santos, mausap kay hapon, kini mga santos sunugoon sa Diyos. Kaya kini sunugoon sa Diyos, kauban sa Diyos. Juan 12:26. Ingon si Kristo, hain gani ako, anaa ang akong mga sunugoon. Oh, yan sa mga santos, sunugoon na sa Ginoo. Kita usap, sunugoon ka, padong lang ka santos. Mura lang ka na santos, pwede pagi santos. Marang si Rustikong, protagonito na sa nagpropuro. Matala na po ko, Brad. Darbay. Palawak niya ako pamatala. Palawang. Makapamatuod ba ang mga Catholic defenders nga ang Espiritu Santo nagalibot sa pinuray nga simbahan? Salamat sa may pangutaran mo isunod. Tinuod na isunod ng tikaw tungkol kay hangtod karon ang atong Ginoo nagpadayon paglibid sa simbahan. Asa man siya maglibid sa simbahan na tinukod ka? Ang mga simbahan na dito po sa Kristo nagpadayon ang iyang balang espiritu sa pagpadayan sa mga uban pang mga angayan nga tudlok sa atong simbahan. Mara ang simbahan sama ni siya sinina. Lawas pa lawas. Nga ang lawas mutubo. Mao na kay mutubo man magkadako ko na atong liste. Mara nga dunay mga kausaban, mga reglamento sa atong simbahan magkaanam ko. Dunay mga kausaban dinagmay pero wala pon malayo sa tinuod nga katong gitawag natong mga original doctrine sa atong mga apostoles. Mao na nagpalayon ba ang atong pag-reveal sa Holy Spirit diya sa simbahan. Okay lang po na. Matala po, matala. Sige. Oh, punta na ka? Punta na. Punta na lagi mo. Kumagit ba? Minun manang, karong kanang mga Diyos gimayat ang Maria. Karong kumabrat nga, sige man balik up, Natuman mo na kanina. Gimayat ang Maria, na si Maria, dupay naman na gimayat. Tubag mo na kanina. Pinadiyang 4:8, ang mga anghel dito sa langit, gabalik-balik sa lampo.
Mateo 22:44, si Kristo sa nabalik-balik sa makatulog kay gayong nagampo. So dili sayop ang pagbalik-balik ng pagampo. Ila-ila ra nang unahuna nga sayop ang pagbalik-balik ug kampo sa mahal nga Birhen Maria. Dayon man ang atong mahal nga Birhen. Malipay man ang Dios dayon niya mama. Ano dayon sa Mama Mary? Ila kay daoton man. Ya balik-balik po sila daot, kita balik-balik po tagdag ni Mama Mary. Pero nga pagturo na hindi na kanang balik-balik sa rosaryo, pag rosaryo tungod ko na kay ang pagrosaryo usama pag kasakripisyo. Paghatag yung panahon sa pagampo. Kaya kung sakripisyo man, panghimayad ko na sa atong sala. Muna ka matag sakripisyo, muna na panghimayad sa atong mga sala. Kaya muna ipasalamat sa Ginoo kay naagi hulit pa. Sala ta sa una-una, sariyo ka, mabayran mo siya. Na, wala siya. Sir, mga daigol sa Mama Mary, kaya ito nang inahan sa Ginoo. Malipay mas Kristo daigol sa Mama Mary. Ya katong muday ni Mama Mary, sister, nagbulay lihok sa Espiritu Santo. Nakamitan mo bersikulo sa Santa Elizabeth na puno sa Espiritu Santo, nagdaig sa mahal nga Birhen Maria. Ya katong walay Espiritu Santo, di muday ni Mama Mary. Wala nga makasiguro ka mawa sila Espiritu. Kaya man nabulay ni Mama Mary. Okay? Tayo mo na. Brad, napay sa 1 Corinthians 6, 1 Corinthians 19. 6:19. Tinuod ba nga ang ingon diyan, know ye not you are the temple of the Holy Ghost? Sakto ba? Pero tulo ang templo. Oh. Unang Korinto 6:19, templo punta sa lawas. Nga, ano naman po yung templo sa langit? Pinadayang 5:15, Salmo 4:11, Salmo 11:4. Doon naman po yung templo dito sa langit. Nga, doon na po yung templo sa kalibutan. Tulo ang templo. Kung saan may templo sa kalibutan, Ezekiel 41:22, doon may templo sa Diyos. Oh, Diyos, glorikas, doon na may templo, simbahan. So, tulo ang templo. Lawas, papoy templo sa langit, kasama mo na sa pinadayan sa ang Diyos nagpuyo sa templo dito sa langit. Balik na po dito. Tulo ang templo. Ang ibawa sa langit dito yun, sa templo. Nga kini templo na to, na naa si Kristo sa lawas, morning atong ampingan, dili na to guling-gulingan. Sa paagi, nga dili ka magbuhat og abuso o pagpakasala. Abuso, kung ipagsubrang ilong, abuso mo na. Pagpanigarilyo, abuso mo na. Pagdaot mo na. Templo man eh. Wala nga, kung abuso mo, dahil hinahinay ng patay sa imong templo, mo na makasaka ka. Ampingan, di na ka mo inaw kaduray. Hindi ko na. Muta na magugog templo, mo rin na kainaw ko. Ika, ang napay ko ang yun. Ano na pala, muta na. Okay, sorry. Last of that last. Pusa na, Ang nagkapitan. katinawan ba, dili tinuod or katinawan lang yan? Ang katinawan sa pagtugpa, mo ito yung pagpatinaw, tinuod yun, sister. Kaya sa Juan 17:17, si Kristo man ang kamaturan. Ano yung pagpatinaw na to? Kamaturan ito, di mo rin ito baka. Kung ano magaling baka, ano gusto mo utan eh. Pwede sila mo utan nga, sayop to anak. Pwede man sila mag-address mo utan na. Musuwag, ang mabalik kami din po, ano mag-anda yung mga nagapag na utan na. Mag-andang kumutanan tangan. Sa pagtulon ang Kristohanon ba, ang pagpanaban, sa Jumpa, kung ang usa ka babae, magsuon o usa ka biste na sama sa usa ka lalaki. So ginapili ba dyan ang babae na magsuon o garsones kay kaning garsones iya man sa lalaki. O kinahanglan ba dyan na ang atong mga palda muabot dyan sa kiting. Mao ba dyan ay gitudlo sa atong simbahan. Nakuha, mapun mo. Gidasig lang na. Gidasig lang ta na kana mo atong ma-practice tungkol kay isip Nakuha, sa... mapun mo. Ano man God? O ang babae magsuot na dilis-dilis wala training. Wala nga, hindi na talaga ni babae na wala training ba? No? Marami tao, maninda ta, kailangan na tabon-tabunan ka man ito, hindi ka naman. Pero mo nagbubulin ka, ay, hindi ka na sampo ko nila. Pero, usama ko na ka kanang practice sa kakaraanan sa agi o pagsulo ba. Pero as long as ani mo gisulo dili lang bastos, dili lang makahatag og law ay sa uban, mo na may sokor. Kasunes ato kanang
tradisyon sa ato ang pagka kinibang ato na bang kultura ba sa isip Pilipino mo na ito kultura pero karon ay ang simbahan na klaseng na magsulod ka sa business sa babae nga ang laki povertistic po sa pagkalinaki pero wala kay dili man mo ay kanang parubit cross sa sabdanan sa kanang paghukom sa Dios wala na para sa disiplina sa itong pagsugalutan pero wala nga Murilo si Sister Christine Dixon yan ibayan na Murilo ni siya sa atong okay? Kaya salamat o tapuson mas mag-ampok sige Sister wala ang Ginoo mo na